Kuya Ray, murag stikto kayo si Jesus sa gospel karon ba? Meaning nga propeta? Lubo nga nagpakarnero? Gabi! Dili siya stricto Thor. Klaro lang siya. Kay karon daghan kaayo nga nagpakaarong ingnon nga para sa Ginoo. Pero ang tinuod para ra sa ilang kaugalingwan. Kana bitang murag preacher pero puro hype. Tapos grabe maninggil og kwarta? Sakto. Pero dili lang sa preacher, pwede pud nato gamito ni Satan ng aspekto sa kinabuhi. Kinsa ang atong ginasunod ug unsa man ang epekto niya sa atong kinabuhi. Unsa man nato pagkahibalo tinuod siya, Kuya Ray? Giingon man ni Jesus, mailhan sila sa ilang bunga. Tan-awa ilang buhat, dili lang ilang istorya. Kung ang ilang kinabuhi puno sa gugma, pagkamatinud-anon og pagserbisyo, kana tinuod. So, kung drama-drama lang sa kamera pero walay respeto sa uban, klaro na. Exactly. Ug kita pod, dili lang ta magtan-aw sa uban. Tan-awon nato ang atong kaugalingon. Unsa may bunga sa akong kinabuhi? Nagapadaol ba ko sa Ginoo o nagapalayo? Bitaw no? Basin bisit tagtanaw sa bunga sa uban, wala ta kabantay nga ang atong kaugalingon, tuyo na daay na. Tama ka, Thor. Busat karon magampo ta nga mamunga tagmaayo. Dili lang sa pulong, kundi sa buhat. Kuya Ray, sugdi na ko ha. Next week mag-serve na ko balik sa chapel. Maayo nang ako mismo mamunga. Yes, maon ang sakto. Pinaagi sa bunga, mailhan gyud ang tinuod nga anak sa Ginoo.